Dave, kanang ako lang unang i-explain kung ano nga ni sulat ko aning murag open letter para sa ato ang mga mambabalaod sa nasod, no? Ako nang gi-sulat at sa open letter tungod kay... Yes, Bishop, go ahead. Tyran, ato na Tyran, nga ang proposed divorce bill na nakaroon sa plenary sa Kongreso. So, nini nga Estado, ilan na ni dibatihan o maayo dito. So, kini ang sulat nga gihimo sa obispo, pagpadayag sa pagsulunan sa simbahan, ato nang gihimo para nga mukontribute ta o maayo nga lain nga panglanta o dili lain, kundi dili baruganan sa simbahan para sa maong diskusyon kalabot sa pag duso nining balaod sa divorce nga kontra gyud sa dili gyud sibo sa gitudlo nato sa simbahan. Ah, okay. So usa man gyoy mga evils or sa tatong tan-aw kag Bishop Abit nga mahimo ni siya nga balaod unsa mga posibleng impact niini ngadto sa pamilyang Pilipinhon na Bishop Abit. So complicated so, pero ako ning gi-outline simply para sa iyo basahon kay dapat masabtan sa akong sulat. So, una niini nga rason kay kining dako kay ni siya og kadaot sa ato pagsabot ug kaninyoon, no? Ang kaninyoon para nato mga Katoliko usa magini siya kasakit. Meaning usa ka hulagway sa gugma sa Ginoo para sa iyahang katawhan, no? Kunya kung ang kaninyoon mahimo na nga bulagon, ma-exist to sacrament, dili na siya sakramento. Kaya di naman siya mahimo nga hulag o mogi na pinakauna o pinakabugat nga rason. Mm. It is against the teachings of the church and the teaching of Jesus especially, no? Kay siya man mismo ang miingon, what God has joined together. So, chapter 19, verse 6. So, mauna yung una, Tim. Nga, okay. Gawas niya na, ato sa niya gipasabot nga dili ni siya maka... Bishop, nindutong tak kayo, Bishop. Itong mapalawman pa na, Bishop, no? Pero your signal, Bishop, no? Atong communication link mura og dili kay maklaro ang imuhang pamahayag karong buntag. No? Palihog ko na ko na, dong. Bishop? Yes. Okay, go ahead, Bishop, no? Okay, murag very clear na ito ang audio. Yes, Bishop. Okay, maklaro na kuti. Maklaro na kayo. Go ahead, Bishop. Okay, so ato lang gi mga tao na to nga mubasa lang sa gi-post ni Bishop nga sulat para masabtan nila maayo kay okay. Simple kanya akong explanation. Unya, ang akong kabalak-an mang good tips kung kay na may mga tao ron nga maghimog service survey, mga social media, kung ang mga Pilipino pabor ba o dili sa maong proposed divorce bill. Ang problema ani Tibs, mangutan nato sa mga tao nga ang mga tao wa pa kayo makasabot, wa pa may dukar sa pagtulunan sa simbahan. So that is the reason why I wrote this letter. No, para nga maghatag og langdag sa mga tao, makasabot sila ngano nga ang simbahan dili uyon sa divorce. Unya, we do it with respect. Tungod kay nasayod ta, nga daghan sa ato mga igsuon naa sa malisod na kahimtang sa kaminyoon. So, akong gi-explain sa letter Tibs nga una, supak ni sa pagtulunan ni Kristo kay klaro magid sa ebanghelyo nga yang isulti nato no nga dili mahimong bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Unya ikaduha ang kaninyoon para nato sakramento man gud sakramento sa gugma ni Kristo para sa katawhan. Unya kung mahimo na ning bulagon, what happens to the sacrament? Marriage ceases to be a sacrament kay mahimo na unday ang bulagon, mahimo na siya nga ang gugma dili na kanang maluhutayon ba? Dili na sama sa gugma ni Kristo para sa katawhan, no? So, mo na labing nagunang dako ng rason nga nung asupak ang simbahan sa diborsyo. Ang lain nga mga rason, tips, akong gilati din ha, kuna dili ni makaayos sa mga ninyo sa magtiayon mismo kay they will live every day of their married life in fear. Kay nasayot sila anytime kung di nagdanahan ng ilang bana o ng kapikas, pwede makidivorce nila. So, insecure kayo ng mga magtiayon anak. Unya, gawas sa magtiayon, din sa niya makadaot sa mga anak. We know by experience nga ang mga kabataan, ang mga anak, mawag labing unang mapiktuhan sa magtiayon nga magbulag. Labos tanan, Eds. Okay. Hindi po makaayos sa bagang katilingban. We also have a problematic society, no? So, dako kayo kalambigitan kining divorce law sa atong kinabuhi isip usa ka nasod. Mao nga ang simbahan nagpadayag yod sa iyahang pagtutol aning maong balaod. Okay,
Ang atong advice ani sa itong mga katawahan, Bishop, na kinahanglan before they do their decision na ng mga survey, kinahanglan maminsara sila una, unsa dyan maayo ani, pero sa tanaw sa panimbahan na ito, ani Bishop, di yun ni maayo ni divorce against the teachings of Christ. Mugin ang number one nga reason na Bishop Abit. Yes, Tibbs, no? Muhangyo ko sa ato mga kaigsunan, basahan ninyo ang letter ni Bishop na asa yung Facebook. Sige. Salamat kayo, Bishop, no? Nining pagpasabot, kabahin nining, pahinumdum ta sa ato ang mga katuliko. Ang importante kayo, ang sagrado nga kami niyoon. So we will say no to divorce, dinis ato ang nasod sa Pilipinas, Bishop Abit. Gisaligan. Salamat.